Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, nanata sa ikakawhaag duha nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan o gipahinomduman kita karon sa pagsunod yod sa kinaiyan ni Jesus ug sa mga santos labinasad sa mahal nga Birhen Maria ang pagka-mapaobsanon ug pagka-maalagaron. Atong iampo ang atong mga leaders sa nasod ug sa atong simbahan nga magpaubos kanunay ug dili maghimo sa ilang mga selfish nga mga pamaagi sa leadership kung dili sa pagkamaalagaron. Yampo sab nato ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato karon pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, labi na gid ato mga donors nga unta hatagan sila sa Ginoo sa daghang mga grasya bugti sa ilang pagtabang nganhi sa simbahan aron mabati sad nila ang kaabunda sa grasyas Ginoo ngadtos mga taong manggihatagon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa huna-huna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadaig sa inyong mga tao, sa iyong utan. Ginoong Diyos sa ituhay, Diyos sa mga nakagalang sa tanan. Nagasipan, ikaw
Magampo kita. O Dios nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma. Bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tao malipay niini, labaw pa kay sa mga gasa. Sa magkadako ikawng tao, kinahanglan nga labi kang magpaubos, unya ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilaha sa mga tao nga mapahitason, ang kadautan migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tao makakat-on gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man sila makakat-on. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Dios, sa imong dakong gugma, imong gihatagag puloy-anan ang kabus. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay, atubangan sa Dios nalipay sila ug nagasadya. Awiti ang Dios, awitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. Ang amahan sa mga ilo, og tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Dios diha sa ilang palaang puloy-anan. Ang Dios nagahatag og puloy-anan sa mga binihiyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan.
Dios, imong gihatag daghang ulan ang imong kabilin. Imong giuli ang yuta sa diha nga kini nahimong arol. Ang imong mga panon sa kahayupan nagapuyo ni ini. Sa imong kaayo, O Dios, gitagana mo kini alang sa mga kabus. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Kay wala kamo muduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kangiog, ug sa bagyo, sa lanog sa trompeta, ug usa ka tingog sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangaliw po sila sa Dios nga muhunong naunta ang maong tingog. Hinunua, ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion, ug ang siyudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak, kansang mga ngalan na isulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghuhukom sa tanang tao, ug sa mga espiritu sa mga matarong, nga nahingpit na. Miduol kamo kang Jesus, nga mauitig pataliwala sa bagong kasabutan, ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Usa ni ana kaadlaw igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, og ang nagdapit kaninyong duha muduol og moingon kanimo, siya'y palingkura diha.
Unya, maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua, kung dapiton ka, adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og moingon, higala balhin ngari sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos, og ang magpaubos, ipataas. Unya mingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo, og sa ingon niini, ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa hangtod sa atong Ebanghelyo, apil ng atong Salmo, dunay usa ka pagtulunan nga angay natong hinumduman og kini importante gyud kaayo. Ug unsa man na ang gahom sa pagpaubos, the power of humility. Gamhanan ba ang pagpaubos? Hay may gamhanan ang garbo o ang pagpaubos? Istorya. Tinuod yung gana. Convince mo anang pagkatubaga. Ay. Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa iyang bana. Ta sa kamot. Naay mga duha ka buok. May gani kay wa makuyog ang bana. Kinsa dinhing banaha nga wa gyud masuko dili demanding sa iyang asawa. Ta sa kamot. Tanawa, almost 100% mupili gid ta sa pagka mapahitason. Kay kana man mapahitason mga igsoon, sila maoy gustong masunod. Mao na nga matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, magpili gina sila asa sila lingkod, sila'y magbuot asa lingkod. Kita dinhi do naman tay role. Ang host dinhi sa ato karong banquet sa Holy Eucharist, ako nga inyong parish priest. Representative ko sa obispo, representative sa Santo Papa, kinsa representative sa Ginoo. So ako mo'y host. Ako mo'y magpili asa mo palingkoron. Nya unsa may akong role dinhi nga akong gisulti ninyo nga kasagaran di gyud sundon. Ayaw gyud ibakante ang lingkuranan at tubangan nimo. Naaga ni bakanting lingkuranan at tubangan nimo, pasabot ang anghel na nasiyawa mo'y naglingkod aron iyang dawaton ang tanang grasya gikan diri sa altar padong nanha. Unya ikaw nga naa luyo sa lingkuranan nga bakante, wa na kay grasya, disgrasya na lay imo. Tanawa ko na imong imong atubangan na ibakante. Lingkore ba? Tanawa, di ba wagid ni irog mga pagarbuhon. Muna, lingkore gyud ang atubangan. Pasabot, daghan tag tumong ana. Una, aron ma-maximize ang capacity sa atong simbahan. Ikaduha, aron dili kaayo grabe ang disturbo. Kay kanang mga latecomers nga magsigig insert sa atubangan, disturbo man na.
Ikatulo, aron makapakita kag gugma sa imong isig katao, kay kun ari ka molingkod sa atubangan, ang nagsunod nimo dili na maproblema pangitag lingkuranan, ari ra sad siya lingkod sa imong luyo. Uwaw biya kaayog magsigi kag lantaw-lantaw. Nya kay generous man ka, lingkuri daan ang atubangan. Mao ni ang akong role, pero daghan kay nato magpili. Kaya ang unag yung piliun, asa tong dili alimuot. May gani kay naatay mga manggihatagong mga kaigsuonan nga midonate nato og upat na ka Hilly fans. Nanan ituyok na. Salamat. Hinay kay mong pinakpakan. Unsa nga mo na frozen. Kusgag pakpak kay ang nisaad nga mo donate ani usapay ni hatag. Unya ato na nang gibayran didto sa ang katunga na bayran na nato didto sa supplier, unya naningil na to sa full payment kay nasayop day ko og interpret sa iyang gitext. Abi na kog padayon patong 30% down payment, unya ang remaining balance installment. Di naman di ay siya pader para ang yadeng text last para madali og deliver, arita mo pili sa available supply, pero ang condition 50% down payment, after installation the full payment. Naman na mag-install di full payment na ni ugma. Unya usa pa may nihatag sa iyang gi-promise. Napay tulo. So hinaot unta nga wa matugron ang ang nag-promise sa laing tulo, i-remit na unta to as soon as possible. Pero di naman to tingali nila bakwion kay mga buutan man sa tong nisulti. Atong iampo ha, nga di lang unta sila madalig kamatay, unya ma-cancel na hinoon. Mo lagi na itong ampo kay wa man tak siguro tong kinabuhi, di ba? Or kung madali sila kamatay, ilang ibutang silang last will tiwasa in tawag remit ang akong promise. Nga nakakita ko nga naapay na maypay na asluyo. Sorry. Wa mo ma-appeals budget. Bitaw naghangad-hangad may mga igsoon, ingong ko nga atong niaging mga adlaw pagsugod og install aring usay kuwangan man didto sluyo. Nya kani manggong tao bitaw nga kanabang mo maningkamot ta pagpaubos, makakita sa tas panginahanglan gyud nga naas ground. Nako di man gini maabot aning upat ang luyo. So akong gi-announce mga 2 days ago nga nagkinahanglan pa di tag additional 2 ka Hilly fans para anang dias luyo. O the other day do na dayoy ni commit nga mo donate sa 2 ka Hilly fans. Pero tungod kay promise pa man to, kusga pag yung pakpak aron makadungog gid. Basin pa di ay. Aron makaingon siya nga di na gid ni nako bakwion kay gipakpakan na gud ko. Pero ang atong style dinhi ug mao sa ni akong style ever since sa akong pagkapari, dili jud ko mo announce og donors name in public. Pero it is recorded in our accounting records dito sa opisina. Everything is recorded, but di na to i-announce. Nga naman, ang sugo sa Ginoo, basta magpaubos gani ka, ayaw gyud ipahibalo ang imong gibuhat nga maayo. Let your left hand let your left hand does not know what your right hand is doing. Amot sakto ba ning ako gapataka na malangkuan. Kanabang ayaw ba ipahibaw aron tagaan tagganti sa atong amahan nga tuas langit. Og mauna siya ang mapaubsanon. Mauna dinhi doon na tay host, sundan ninyo. Og kamong nagsupak-supak sa atong paagis paglingkod, particular daing Ginoo aning paglingkod, maniid ay ang Ginoo kung unsay gusto sa host. So kada tawo nga mosuod dinhi, iya din ang panid-an og unsang lingkuranan imong gipili. Ikaw ba'y nagbuot ana o pagbuot ba na sa host? Muna pagbantay mo ng lingkod kay makapaimpirno di ay na. Mabutan lang moingon ko kung maglisod mo tuman sa ato dinhing role asa mo lingkod inigsimba,
samot nang maglisod mog tuman sa sugo sa Ginoo unsay buhaton sa atong kinabuhi. Di ba? Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa o sa atong unang pagbasa niingon diri ang Ginoo pinaagi ni propeta Sirach, sa magkadako ikawng tao kinahanglan nga labi kang magpaubos ug ang Ginoo malipay kanimo, apil ng imong isig katawo. Kani di isang power sa pagpaubos, makahatag og kalipay. Kaning nag-donate nato, kaning namalit og slots, unsa man sila? Kaning nag-donate aning mga Helifans, mga TV. By the way, ang ato sa daing TV, upat man ikabuk ang kuwa nga katong 45 or 50 inches, aning upat kahaliging nagatubang ninyo. Wala pa man na ma-install, pero naanay ni donate og tulo. Nana, i-install na lang. Usa na lay kuwang, usa na lang. Nya dito sa Saluyo, dito sa Gawas, nakinahanglan tag duha ka kaning 75 inches or 100 inches nga TV dito sa Luyo, aron makita sad sa Tagaluyo. Doon na say usa nga mi-donate. So, usa na lang sad ka 75. Grabe, no? Kani sila mga mapaubsano ni nga mga tao na kaning nanimba karon na may daghang makadonate og TV ani. Kana na lang usa ka book 45 ni away. Ay na ada lingi-lingi alay motor na away. Di lang yun mo donate. Kanang 75 inches, mga 42 to 45,000 raman na siya. Ay kaning punduka palangdaan, labaw na gyud na minaw nato sa online. Naidaghan makadonate bisan paganig moabot pagay 1,000 inches nga TV, naay makadonate ana bisan paganig lead wall, pero di lang yun. Pero congratulations. Di ba? Mao na ato na lang ning sandig ngadto sa Ginoo nga hikapon ang atong kasing-kasing. Kanindot unta ko ng atong mga leader sa katilingban. Dunay kasing-kasing nga maghuna-huna kanunay sa panginahanglan sa katawhan. Doon na bitay ni bisita dire, nya lingi-lingi siyang ana-ana ning Hilifan, siya pila pa kakaadlaw dire Father. Nako dili adlaw ay mga usahon ako kabuan karong September 5 mo 1 month nako. Isa wala pay 1 month ni ana man ning niya. Mahimo ra gid ay no. Nako di man ni nako gasto na amay ni donate isa dili ba? Og naalang gid ay molihok mahimo gid ay nako sige lang kag sulti diha nga man ka abasin sa gahuna-huna to siya nga unsa pay sunod. Nga ang sunod natong himuon mahuman na nag-install ang ato na sang kamera kanang para sa atong live streaming og dunay kana ganing wala pa sa mingong kamera pero dunay nimpasalig dinhi nga free ang ilang pag-supply nato og internet connection. Atong pakpakan gasugod na sila install basin pag maapil ang kamera. Pero yan po nato nga daghan pang grasyang moabot na kana ko ha free siya Father free nakuha baka ko ilad-ilara ani. Nya karon kay nagpadaan naman yung mga tao, nya gabutang naman ga-install naman gyud gahago naman yung mayo nako tinuod na gyud tingali ni. Ana, so praise the Lord. Na dinhi day aning parokyaha, madinhi man territorial og online, kamo di ang akong mga parishioners humble heart di ay mubati di ay sa panginahanglan. Pero in kapader dako raman sa gana pader ako di, humble heart ba ako pader ganahan biya tako pero wa man koy capacity ana ay naay slot oy naay slot 100 pesos palit lag slot bisag kada adlaw pa kamo palit og 100 hangtod wa na kay kaon dugay pa ka mamatay daghan pa kag madawat nga grasya 100 pesos. Giling nga imong tupad. Ing naasa man ka sa TV o sa 100. Ing naasa man ka ana. Sa TV ka o sa 100. 100 na lang. Tanawa ha. Pila na say atong nadawat sa 100 lang.
ang atong God's reward and complete elation or grace, ang atong halin niabot nag 48,463 ka slots, pero naapay 651,537 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,162 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC mo na ni ang atong gigamit ron dinhi sa atong apil na ni mga heli funds ug uban diha counted na hasta kaning atong mga repairs ug ang tanan pa natong projects dinhi mao na ni ang mo sagubang kining maong slot until the end of time. PPSC tag 100 pesos ang atong halin niabot nag 10,687 ka slots, naapay 89,313 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, equivalent sa atong 162 years na sa pagkaparokya. 22 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ang atong mga slotters. Salamat kayo. Ang human aning ma-install na ning TV, kaning kamera o kaning heli fans, ang sunod natong buhaton mao ang pag-repair sa kanang ginagmay o dinagkong repair sa atong mga lingkuranan. Doon na ning contract ana unya ako na sang gipa-analyze, mohimo tog proposal, magdugang ta og mga 12 ka lingkuranan og 4 ka kneelers aron di na mo magpili-pili nga muluhod mo ng simento. Doon na tay kneelers diha unya i-repair ng tanang gubaon aron di na napaakon ang inyong buko-buko ug ang inyong lubot. Na may mga gisi-gisi diha, pero it costs money. So slot ra gyapon ang motubag ana. Slot ra gyapon muna kada adlaw, kada semana, kada buwan ug naa kay 100 pesos ipalit lag slot. Dili i-announce ang imongan pero i-record ang imongan. Nakaron unsaon man pagpalit og slot. Saon man. Una, i-deposito sa atong bank accounts. Tanawa din sa atong screen ang atong bank accounts, pero kining account sa bank account nga ngalan San Vicente Ferrer Parish on process na ang atong pag-close ani. Kay ato na ning ilisan usab bank account nga dinhi na gyud Santiago de Compostela, pero doon nalay mga i-secure nga mga documentation mong na nato ma-close. Soon it will be replaced, pero kanang usa nga akong ngan kana dili na ma-replace. Unya ipadasad sa ato mga GCash, pero ang akong GCash karon o ang kang Brad Loloy man tingin ito, kinsa to, na-close pa. Ugma, September 1, mabalik na sad, open na sad ang ato mga GCash. Or, ipadala sa kwarta padala. Gamitan ning mga ngan, nga niya sa tong screen, labi na gid ang akong ngan, aron dili mo masaag sa laing mga ngan. Nyag magduda mo, tawagin ning ato mga contact numbers. Aron gyud siguro, kay daghan ra ba kayong mo ride on nga magbinuang. Na no? Unya unsa may mahitabo kung mo palitag slot. Ang meaning sa slot, ang S, sacrifice. Maghatag tag sakripisyo. Ang L, love, gugma. Ang O, offering, halad. Og ang T, treasure. Unya unsa may sumpay ani? Sacrifice for salvation, love for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, ang sakripisyo sa Ginoo naghimo sa iyang kaugalingon nga pagkaon. Dili lang siya maduol, dili lang siya mahikap, ato nagyong makaon. God humbles Himself para lang gyud ta makaduol niya. Kaysa una ang Ginoo garaon kay tanan, ang iyang tingog murag dugdog, kilat, panganod, unya makamatay og makit-an siya mamatay ta, pero ang Ginoo choose to humble Himself through Jesus Christ
nagpakatao siya kuyog nato nahimo pag yung pagkaon. Lain na sanlingi sa imong tupad ing na pwede ti kang kanon. Ing na kono, ing na pwede ti ka kanon. Atong iampo nga kining atong mga leaders ba mahimog yung pagkaon. Unsa man ang pagkaon kana bitang makatagbaw nato. Kana bitang ato mga leaders tagbawon unta nila ang katawhan sa ilang serbisyo. Kaming mga pari tagbawon unta mo. Natagbaw na ba mo sa akong gibuhat dire? Layo pa kaayo oy. Pila pa lang ta kaadlaw. Pila pa lang ta kaadlaw nagkuyog-kuyog. Nya inyo kung gitagbaw sad. Wa pa sad kidaghan pa king slot nga palitonon. Magtinagbaway ta kun hutdo ninyo palit ang slot nga atong gi-offer matagbaw ko nya ibalik ra man sad ningan his atong katilingban matagbaw sad mo. Simple as that. Unya kay natagbaw man kahata sa atong pagbinayluay o gugma sa atong pagpaubos mapaubsanong pag-alagaray ang Ginoo matagbaw sad. Ug unsa may bation sa Ginoo kun matagbaw siya ibubo niya ang mas daghan pang grasya. Munang naminaw ko sa part lang, di gyud ko ay kompleto sa SUPA, State of the Province Address sa atong bag-ong gobernador, Pam Baricuatro. Sa iya lang few days pa, mga pila pa man siya, 60 days, o pamtingali ka, 60 days na ba? Nana siya nahimong daghan kayo, labi na gyud sa medical aspect, o niya sa kaning peace and order, sa kaning ni ang pagkontrol sa mga business sectors nga ma-align gyud sa balaod, sa education, sa mga eskwelahan, daghan na silang mga actions initial pa lang og sa kaning pag-respond sa mga calamities. Kanang reorganization ba? Kadungog ko sa atong mga district o mga LGUs nga mga hospitals, 160 na kuno ka nurses ang ilang na-hire. Unya mga pilato, basta daghan na mga doctors. Nako kana, nindot kayo. Nya punan pa gyud. Kita sa dinhi, pila pa man kaadlaw, wala pa mo, apay buwan. Nanasa tayo nahimo. Lingi-lingi alang ninyo. No? Ang ato dinhi, nanay hilipans, nanay TB, niya dayon ang ato dihang kusina tanawa butanganan nala nag-atop ambot maatopan bagyog kana dipinding na islat. Unya ang atong palibot atong gilimpyuhan hastang atong parking area pero ningon ang pimag haskang lapuka pader. Okay, yuta pa man in town ang atong mga parking areas pero hawa na nako sagdi lang basig na ay mga mapaubsanon og malumong kasing-kasing nga maka-ispalto ana naa ba. Ato lang yung sigihag pasulti og naa kay basin pag mo deliver. Pero og wa gyud, aw nato gikan sa slot, ato nang ipaispalto diha, bayra nato. Ngano magsalig man ta anang mga tao nga mo donate nya di gyud mo donate. Di ba? Kaning atong slot mo'y atong palihokon, pero ato usang tigomon, una ta mo order. Nya kun matanaw gani ninyo moabot na lag tulo ka tuig wa gid na maspalto pasabot ang slot wa gid mo irog. Kay apil man na nato sa atong budget sa atong mga slots. I-apil man na nato, ha? Ayaw mo kabalakang. Nya kanang atong adoration chapel mao sad nay atong sunod nga concern maghimo na tag adoration chapel. Anha diha ubos anang kampanaryo. Nya humnon sa natong kampanaryo gamay na malay kuwang ana aron magsige na nagtingog maigking na mo sa inyong gihigdaan. Kay murag na amang paron ang atong kuan kay di pa man mabunlot kay o pa man ma-install tarong. Na hinaot unta nga kining atong pagtinabangay makahatag ni kalambuan dili lang dinhi sa simbahan kung dili sa katilingban. Nya iampo nato ang ato mga LGUs, ang ato mga national government leaders, regional o local leaders nga unta magsunod Dios Ginoo. Karong hapon na ay prosesyon nga himuon sa tanang mga santos isip activity sa atong probinsya sa Sugbo gikan sa Kapitolyo ngadto sa Plaza Independencia. Atong iampo nga magmalampuson nga waon tay mga dagkong mga pagsulay aron mas makapalambo sa kahiusa
ug sa atong espirituhanong kinabuhi. Manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsasa sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, nagkatigom kita aron sa pagpasidungog sa atong langitnong Amahan, uban sa mapaubsanong kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang Espiritu sa Dios maghimo sa simbahan isip rupitanhong tingog ngadto sa kalibutan diha sa iyang kanunayng pagtuboy sa mga mithi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mas adunahang mga nasud muhunong sa ilang hinakog nga mga interes, hinuon makatun sila sa pagpaambit sa ilang mga bahandi ngadto sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga gibihag o nabilanggo sa dili makiangayong paagi, magpabiling ligon sa ilang paglaom, aron makabaton sila sa ilang kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos, mga idaran, mga nahingawa ug mahadlokon, ug sila nga nag-inusara, makasinati sa walay sukod nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Sufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kalipay ug kalinaw tunhay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom ug maluluyon nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagkait paglimaya sa iyang ngalan ug alang usa sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon og amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Nangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa
Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligon unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod atong usas mga nindot nga grasya nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalipay nya mahitabo ra ni kon kanunay tang mapaubsanon o manggihatagon atong kaning pasalamatan ang nialagad nato karon ang ato mga barangay officials, barangay tanod nga nagmanage diha sa gawas sa atong traffic. Niya ang atong mga PIMAG nga mo'y nagmanage sa traffic din sa atong compound o sa parking. Ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang parish personnel, ang atong IT, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, nga mao ang Couples for Christ choir, unya ang atong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Ernesto and Mrs. Milagrosa Nunez and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Nya sa makausa pa atong pasalamatan ang nagpalit na tog slots. Padayon tagpalit diha sa gawas, inigawas ninyo karon na dihay mga lamisa isig kakilid na dihay na maligyag slots. Pwede sad mo moadto sa atong opisina. Nya kana ganing pwede sad katong atong bank accounts, GCash accounts o kwarta padala. Anyo lang ipadala niini, international o local. Nya kaning luna di ay tay slot nga nahuman na kadtong CTU-MM mo to'y usa sa ako mga utang dito sa San Vicente Ferrer Parish sa akong former parish nga nagpatukod mi og mga 61 kabalay sa CTU-MM katong pa mao man ni akong slot para itukod og balay kaning CTU-MM niya. Natiwas na ginamog tukod ang 61 kabalay niya atong tan-awon ang katapusang unom mantingali kabalay nga among natukod. Sige, mao ni siya ang mosunod ika 56, mao na siya ang before, kita ra ba? Niya ang after, mao na nay among natukod. Niya pagka 57, mao na siya ang before, niya ang after. Pwede na sila mga anak kung ikaduha. Niya ang ka-58, mao na siya ang before, lisod-lisod gid tawag kahimtang. Niya after, motulo na next year. Ang ika-59, mao na siya ang before, lisod sad kaayo. Niya after, nana. Niya ang among ika-60 nga balay, mao na siya ang before, niya after, mao na siya. Niya ang ika-61, mao na siya ang before, niya after. Wapa mo na siya Paris, amot makaparis pa na. Sige. Atong pakpakan ang tanang ipalit og CTU-MM. So wala pa ko'y plano nga mag CTU-MM dinis Compostela. Anyway, nasugdan anak kong CTU-MM dito for the past 2 years. The last 2 years of my term. So basig last 2 years. Adi sa tingali. Ato sang unahon dinhi sa parokya. Kay una ko nang himos mga balay o mga chapels dito sa ako. Giuna sa anako ang parokya gid mismo. Karon daghan pa man ta dinhi. Kani usang PPSP ha. Daghanag yung palit og slot niya. Once nga
in place na ang ato dinhing mga kuan, mga gipanghimo, musugod na tag-expand nadto sa ato mga parokya, sa mga chapels o sa mga panimalay. Kay ang Ginoo mo lang atong agad-agaron. Salamat kaayo. Unya, padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod na ni mga 264,000 subscribers. Sige lang yung view, like, share, subscribe og kaning like kada adlaw maka-spread ta sa atong gospel o sa atong homily o mga misa. Nya at the same time maka-income sad ta para sa atong charitable expenses. Wala pa nako madawat ang income for kaning month of unsa man daron August. Sa July wa pa nako madawat basin karong sunod semana. Unya sa atong sementeryo kamong naay gilubong dito 2019 o 2020 padayon na mo og coordinate sa atong opisina kay basig habwaono natong inyong mga minahal sa kinabuhi dito aron maaksyonan dayon kay di mo aksyon ato mga 5 years na kapin ang inyong mga gilubong habwaon na to siya first week of September. Nya kadto sa naay sa atong bone chambers dito ang renyuhono na palihog sad mo og renew diha sa atong opisina. Aduna tay Alliance of Two Hearts Vigil karong first Friday og September 5 magsugod siya sa alas 9 sa gabi, Rosary and Confession. Unya ikalas 10 Santos nga misa, nya inig ka alas 3 Don Rosary, nya ikalas 4 sa adlawon sa Sabado mauna ang culminating mass anhi dinhi sa atong parokya. So giawhag nako kamong tanan mangadji ta, magvigil ta for reparation of sins and conversion of sinners o protection sa atong nasod ug sa kalibutan. Haguan tani. Unya kaning ang atong project nga nagsunod aning ato dinhi karong Hilifan og mga TV mao ang atong para sa live streaming ang kamera nya ang sunod ana ang atong Adoration Chapel, Kampanaryo, nya sunod ang atong mga lingkuranan. Nya sunod ana ang atong bag-ong CR nga pagahimuon. Nya sunod sa bag-ong CR ang atong social hall nga atong pagahimuon. Human sa social hall, tekahan na gipang-mention ang atong mga columbaris, ang sa nga dili columbaris kaning mortuary. Nya human sa mortuary magtukod na tagbag-ong simbahan nga dako para nagyod sa atong shrine church nya kani mahimo na tingali ni dinhing museum o pilgrim area ana mao na nay atong pangandoy mga 50 years from now mahimo ra gyud na mga matay na mong tanan. Pero magsige lang kitag palit og slot, palit lang kitag slot, sige online og territorial parishioners mga 3 years from now, ma-in place na ning akong gihisgutan. Ana, di manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw og panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kung gusto mong mo-bless sa pari, linya lamog duha ka linya aron di ta magubot dias taliwala. Salamat.